Ang tambol ani ka. Ang tambol sa pit mo ni ka. Ang gagawin Ginoo ba? Tapos Ginoo. Ano bang niya ang gagawin Ginoo? Hamado man ko. Hamado na lagi ni. Amin kang naliwa. Ah, mana kang nani amin. Tay magim dan na. Wala matay. Di pa daris na. Di pa daris sa oras agad mapakag ka. Mapakag ka. Ilang ma. Amin. Kuskan man lagi. Tapos nandito. Panugbag. Panutukan ang kuskan ng mawid. Manag yung ita ng bubig. Bubig. Hi guys, nag-unboxing day ko og kuan uniform ni Jomar, yung klase nandya diyang mga slacks kay nga biglak naman dyan, lain na pag color kay lain na sa eskwelahan ron. So mga ni hanggi abilihan mo arang baka ni kuan guys kanang gikan is TikTok dito na nagigi kanang kuan kay brato raman. Amo kon si dyan. Kapag niya dyan, hala, biskot mo arang makain nga di na dila inat, ras in-order sa una. Hindi na di sigo. 34 na naman yun, guys. Ay, masigo ni. Hala, 34. Dapat ay 40. Ano yung sigo na dahil? Yung 34 mo sa inyong order niya. Ha? Ano 34 man? 34. Hala. Nag-upo ka kasi di man sakto-sakto na. Ay, log-logger ba likod, boy? Kaya, ikon ka no? Sarap, sakto na yung 34 ni mo. A few moments later. Hi guys, kanda yung doong dami ka ng Alicia. Diya, kung ato ko na silang kakahudoaw eh. Daga-daga na makadoaw. Puto. Pulang boy nga puto. Sa lubong niya. Ikaw ang pan-hospital. Diya guys, diyan day mi sa lungsodaan. Hapit nag-isda na kay amang asabugan. Pinalit kayo isda. Ano pinalit ah? 400 mo siguro ni 400. Gustumin ko yung pasto ko sa kayo. Makuha niya, masabaw, ay atay man niya, no? Makauna. Tinatad nga isda. Atay mo ni. Kuhan ka ng kain. Ang kusinero tanaw, nakapil-apil ah. Hi. Ay, ko na ba ito? Viewers, Danis, Juan. Nadudo. Para sa do. Bro. Okay. Tiko ka. Matik ka, dahil hinaling dia ah. Dahil na. Mukha na ako bro. Mukha na. Halit ko ba, init. Ay, dudo guys. Ang bagi. Nagsog ba? Kusinero, ala, tagulingit na. Kaluoy. Kaluoy. Bye. Ay, dudo guys. Ang bagi. Nagsog ba? Mga tinabtik guys, o ganang muli may taga ako ano, di may magluto, may magsugba. Di po kung sugba kaya naman kainit guys ya. Diyan, naluto na dahil guys, ugaban di ah. Okay. Kung sa kayo rin, atag mo tama, kadakot lagi gilaga. Mauwi tao? Basig na yung mga anak na ng mga pisig na panadad ah. Na yung mga pisig na yung mga pisig makita niyo. Kabahangan! Luma. Ang kinalanan, ang mga pisig. Kanon.
Sige na, ka nang gagmay ba? Nangabot ang ni Mario. Bago nga anak. Sangagin ko nga na, painom na nga, hindi na kumain ng taluay. Ay, kaya bali ka do. Ha? Kaya bali ka. Ingin mo ka. Kaya ka din. Napapagulog ka mo. Ay guys, managto na ta guys. Ano ba ang sabi ko? Kuya, tatay. Where's tatay? Ang sipa, 45. Amin ni tatay ni. Naglabay. Yamin kang naliwa. Mana kang nani amin. Kaya wala mas asumagi. Tay mo agim dan na. Salamat tay. Di pa daris kina. Ganan. Di pa daris oras sa gina bakag ka. Mapakag ka. Lagi. Kaya ba nang... Ila ma. Panon. Na, mga may na. Kuskan man lagi. Mas ganda ka. Panugbag. Bawiyag man. Sige na. Pantukan ng Tamang mo lang sa baw. kuskan ng mawid. Mga na ito dyan ka. Mga na. Manag yung ita ng bubay. Tubig. Inakatong mantinjo. Boy, mantinjo pa inom yung mga ate, boy. Kapit ano? Ngapon ka. Kamu magtamis. Humok mo na na, tapos na. Makanan nito na. Ay, rasa. Isa lang kami ka ha. Sibo. Sibo de po. Saya. Sabaw pa lang, ulam na. Inubo na ito na pa. Saan sa nanis danay? Nagkakautan to. Magamagan ka. Kuhan? Buwa. Wala ka. Purahan dito sa kas. Kamaran ka Onerson? Claro, ito. Ha? Buso, kita bukar lang. Kamakal lang sa kabuo. Sa Duterte dan. Ay, din itong slice dito sa kapika sa slice bread. Wala po. Nakari may ho ah. Kitang sarni. Ito na. Tamis do. Tamis-tamis mo pa. Tamis tayo? Ay, hindi sagod. Tamis sa lagi. Tamis ah. Ang dami na dyan lang eh. Tamis lagi. May ito ta guys. Nantahin na ilo. May ito ta kuya. Sa taot ni kuha ni ate. Asa to yan? Wingi. Ate Winje. Yan kuya oh. Kaag sinubang baboy. Imuuyuan. Umuyuan. Kaya umuyuan na. Ito ta. Salamat to sa pagsugba do. Kira-kira ka do sa pagsugba. Kaya pag sa diya. Hala, dahil yarang lami ang kagdudong tanong mo. Nakakabot tayo yan. Pasok na. Dito na matangan dito. Pira, wa mo pag ang ngaw na no. Aman. Dito no, program ng ano ka, ibang sakita. Pagkita ni Kudapa, ina naman yung kaya Kudapa ang puwa dito. Ako sa pangkuwa. Kano tayo mo kaon? Murag parang na siya kasing-kasing isang pulmon. Pagdala na. Buwak mo na. Diyan sa mga Ako usap pa. na katong kumintang nga. Ang sabi ko dyan patay. Bawa ko kay lapod. Ang sabi po naman ha? Ay guys, tayo. Bawo. Kailan na. Kami eh. Wala yung mag-bread ya. Ngayon bibili na kay Syria, magpabili ng ulam siya. Ang tambol na ka. Ang tambol na kapit mo ka. Ang gagawin ginoo ba? Tapos ginawa. Ano bang yun? Ang gagawin ginoo? Hamahazuan ko. Mahazura lagi ni. Nandun ang. Ngayon so ginoo na ho. Lagay pag nanginahanglan na ho. Ang kinikanan, mando ko ginoo ng mga anak. Manoy ginoo, anak gud mo. Ano ginoo? Inuwahin na dito eh. Sabi sila ngipon. Mara abi ngipon, nahurot ka ngipon. Bilagi di mo, gagawin so sino ko. Ugat ko na din, nerve di ay. Pero si man mo sa imo batiun kay na tumagtubag niya no. Kaya Sal na. oh. Mata ni Tatawan kang kuya day.
Kato-kato bukan ako. Kaya, Ano siya sa sukor? nung kakok. Kaya pag mo kuto-kuto. Mountain Dew. Yan, balik ko ng kuko. Dugay ng kuko ng kuko. Naulian naman ko. Busog dyan. Bayang. Hindi Lord. Wala sa kanila, nila. Kasi ginawa nito. Suka yung uwan dito. Di katulad ng kanon mo. Baru. Ang Honda niya. Kabuntang magdugdug ng isugod. Lain mga dugdug no, kaya mura mag-i-i taas no. Law. Silang. Ato ba yan? Malinog Ilaw. ato sa linog na. Magdagdag ka mga lalo, magdagdag. Sa mga dugdugan na nga. Naging Ano? mama sa unang og la magdugdug na yung sunod nga linog. Ito kalipat itong yung mama. Di ba tay? Mama nanay ba? Unsa na? Unsa na istorya? Nailinog kusog. Ang yan namang ang dagdag mga Sila. lalo, magsuta. Nailinog. Kasunod. Kasunod. Pinakakulit to kalaw. Ala, narot na nahagkuan do. Narot na ako Ano duha. na kaya nga, mawawarahin na. Tapos ilahon, pinalaman pinaka-meat to sila, pinaka-krumit to sila. Kasi din na. Mas katong dito sa Valencia katong linog tong kasag-kasag ning kuday. Pagbantay day kay murag na linog day. Kay grabe tong sunod-sunod dagdag alainan. Murag mubandag sa among samin ba? Tulo usa ka adlaw linog jud. Na mato. Namalinaw ka po ba din eh? 2.2. 2.6. Dira to madanggan. Facebook. Hinera madunggi. Pero kalau mo 1/4 ka. Pinusok ba? Mas masa pa ingan ni atong buhaton. Di ta mamalit og lutong sudan. Marang gastusa. Luto na naman ta. Mamalit og lutong sudan hapit mo 1,000. Apa di matus na? Wa pa may matong Mario. Wa pa ka din man una. Dani may una kailanganin manisud man ko supermarket kay pa ko bugas. Hidang Mario. Ada din pas Mario mo bugas. Wala na sila ka. Bagas sa gobyerno. Wa di mo matagay tag po kilo. Wa man na magikuha. Hmm. Yatag naman ang pusuwa. Kamo? Wa niya. Si Manang? Ya iya. Kapol. Ano man mo? Maperis lista. Ano naman? Uy, Kasi nang pa rin ang dagan ng ulod ah. pakpo. Dua man. Nagpa. Ang isa lang pakwan. Asa mo, Len? Sapa? Mo ba? Len? Sapa kay maglaba ko tong carpet kay jag. Di na malabahan. Hindi mama. Bahal di mama. Tapos sudah sa akin ba na naman ka dai. Kani sino ni? Ikaw bago to. Kanya, gawin na lang. Ha? Gamay ka kulay mo kaon katong hilaw ra. Daw ginong galing ginong. Usa man hino kay di na dawatin. Pero dito prito ini. Pila man. Kaling sod. Kani man eh. Kaya sumipol sa Valencia, katanggap pa po yan, sugaman ng Malawat ka tubig. din. Naubos tayo. Kuan, plastic. Ubos. Balinsya? Oo. Ato sa ubos. Oh. Nakapanggap pa ng sobra ng twist ng tubig niya. Ah, sobra. Hoy, butang na anong nahipos man ka. Sobra ng tubig niya. Sure. Butang na diha. Nangarag mo ko nga kung sa back-up po si Senator Angara. Tasa mo, ugasan mo. Plato mo, ugasan mo. Okay, ang kauban mo po mga surado. Kanya-kanyang plato, kanya-kanyang tasa. Nga na masira si Bo. Na ijahay ito na si mo kagaling ta sa. Oh. Naarad ko sa dito ko sa Manila nga, magtrabaho ko nga. Akong plato, akong hugasan. Akong tasa, akong hugasan. Eh, di sure po magsugo niya, sudan na mga 45. Tapos sa inang bato, ay, Ako ano. Ato ang akuhan, ato ang akuhan. Di mo siya, ikaw na tago. Di mo siya, ikaw na kuha. Yung subag ka, di bahay na daan. Ito ang akuhan na. Sabag mo pa magsugba. Sabag mo pa magsugba. Ha?
Tabag mo pa yung magsugbahay lang pala yung nun. Hilaw ka, bitaw, sao na bitaw. Kamu tutaw ka. Tagal sa kako. Ito naman. Wala, sao na, ako kaya sa ako pa. Hindi ah. Hindi na. Kita na. Luto ng tanan, bahay nun. Kaya pabugdatong sak niya lang kuya. Basta na na. Wala pa ka nagdaghan. Nagdaghan to lang sa Nay, to sa amin. To sa amin, Nay. Bye-bye, Nay. Bye-bye. Ay, ginoo. Lawas nila ba? Bye, Amping. Amping na tos pagdahi. Opo, good. Panghawid-hawid. David. Oh, gino. Ganyan ko guys. Tara, kay Giko ka na tagi. Umatatang kuya. Why? May problema. Ang kailangan ng gawin ng lakwan. Sa duwi o sa tikid niya. Pero binita ba dito? Okay, Manang! Manang! Atong sabot pala. Atang sabot Manang, masili ka mo kuhan, bantay ka. Ano, may kulis. May kulis, day? Thursday. Magabihan na ta. Lima sa kadlaw. Sa di na anak. Oh. Oh. Sa buwan sa kulis, hapon. Ito sa amin, tay. Ito siguro. Kaya para di ka maaptas na kong iro. Kaya magabihan lagi ang iro lagi. Foto. Pulang boy nga foto. Sa lubong niya. Ikaw ang pan-hospital.